ka-adventure, I'm back my channel, Renato Adventurer. Okay po, magbisaya lang ako kasi ana ako karon sa unsa ni barangay ma'am? Sa Lubang. Barangay Lubang. Barangay Lubang, Sitio Mangga na ako karon diri nag gikan po ko nagdaking ko buhat akong wana ho damha ka adventure nga sa akong pag-ari karon nga naay usa ka pariner. Na usa ka pariner nga nang gihatagon nihatag siya sa mga bata o mga nasa mga gasa. Show the TikTokers over there. Yeah. Sir, what is your name, sir? Steve from Canada. Steve? Yeah, Steve. Steve from Canada. Ang iyang gibuhat ka adventure nang hatag siya sa mga bata diri dahil karon niya. Na siya gipang Got a whole bag of treats for Mama if she show up. So I just brought stuff. Laundry detergent. You help each other? Yup, okay. Tagaan ka kuan balon ni sir. Yeah, baloney. You want some baloney? Balon. Balon. Gipang tagaan niya og balon mga ka-adventure ang mga bata diri. Ay mga bata ba to? Balon. Naami karon sa Barangay Lubang, Sitio sa Mangga. Kaway mga kaway. Kaway. Ito. Naay gipanghatag si Sir Steve og mas ipanday. Ipanghatag dayo. Wait for a while. I'm just open the marshmallow. Nagbigay si Sir ng marshmallow. It's not enough. Yeah. Food. Okay. Mahirapan tayo sa tumang kalisod sa English. Mga kwanta ni ka-adventure mga nosebleed tani sa English. Where are you from po? Where are you from? Nova Scotia, Canada. Canada. I'm living now in Panglao. Nagpuyo karon siya sa Panglao si Sir Steve. To see Elaine. Put the camera on Elaine. Iling. Yan. Mo na yang kasugat, yang ka meat. Okay. Yang ka-chat meat. Ako interview si Ma'am Iling. Ayo. Istorya na ko dito. Okay. Ma'am, singani mo ma'am? Eling Lopranco. Bisa mo nagkailan ni Sir Steve sa cellphone lang. Unya usa man siya kanang ni hi siya nimo. Akong gi-interview karon si Ma'am Iling kay kini si Ma'am Iling. Pila edad ni Ma'am Iling? 17. Kanang si Ma'am Iling nakuha siya kaning naipariner si Steve gikan sa Canada pa nagpuyo karon nag-stay siya sa Panglao karon. Nakaron siya diri. Nya ako pong nagian gikan po ko nagdaking og buhat ka adventure kay sinanay akong soke og buhat ang kapitan. Wala na mga kay naipariner din ni Arsia kay unya sa Ma'am Iling kanang okay na. Kanang Ma'am Iling kanang nakita ra mo sa cellphone? Sa ni hi siya nimo? Yes, get ready. Unya kanang nagbisaya ka, nagtagalog ka, nag-English ka naman. English and Tagalog. English. Yung sampo ko. Siya ni una nimo o ikaw ni una? Siya ni una. Yung siya hi. Iling. Yung sa may gibuhat ko nimo ni tubag bukang nga hello. Unya nagka conversation mo ni sir. Okay. Kaya karon nag-abot mo sa may feeling nimo nga nakita nimo si personal. First time pa nyo kita mamiling? First time pa nimo kita? First time pa. Okay, ka-adventure. Si Ma'am Iling, siya di kamit ni Sir Steve from Canada. Nagkontakay lang sila sa cellphone. Unya, nag-meet sila karon. Unya, yung kalipay karon, murag nakita mo ni Sir Steve. Murag, asuman, kanang nakulbaan ka. Kulba, murag, waka ko sa yung gibati. Okay. Unya, bila na mo kay Unya asa man kanang ikaw ra gyud ni sir.
ka-adventure kanang mao niabot si Sir Steve diri gikan sa Panglao, taga Canada si Sir. Tungod ni ma'am nga nagchat-chata sa cellphone. Unya mo kanang di ba wa ka pulba imam nga mag-chat mo nga in English ya, okay ra mo chat mo in English? Okay ra ni ma'am. Okay na ang mga silingan diri, saksi na. Kaway mga silingan. Okay ka-adventure. Na ako karon sa Barangay Lubang. Na Sitio Mangga, na karon diri si Ma'am Iling mo giari ni sa usa ka pariner taga Canada si Sir Steve. Unya ta karon siya nagpuyo sa Panglao. Unya karon mga ka-adventure, makita nato ang mga katawhan diri sa kuan. Lingaw kayo sila nga niabot si Sir Steve. Unya nanghatag pud siya og mga balon sa mga bata, marshmallow. Nagdapod siya og mga kuan kanang pasalubong diri sa mga katawhan diri. Si Sir Steve ni Ma'am Iling. Okay ra ay makita nato karon ang pagtagpo ay lang pagkita pag-meet nilang Sir Steve og ni Ma'am Iling. O kanang sige Ma'am Iling ipagawas ang imong in English nga. English? Basta man di siya ka ba Bisaya si Sir? Sir. I don't know Bisaya, I don't know. You don't know? I don't know. Okay, You speak English, Ma'am Iling? Okay. Mga ka-adventure, karon makita nato ang ilang pagkuan ni Ma'am Iling ug ni Sir Steve. Makita nato karon ang ilang paghimamat karon. Wa nyo daw mga ka-adventure nga paglabay na nagdaking ko og buwad kay nihunong ko diri kay kaning lola nimo si nanay, lola nimo? Ayan, ang iyang iyaan ni Ma'am Iling akong suki og buwad. Akong ihunungan kay tigkuha man nila og buwad si ngani mo ma'am? Ma'am kasi ngani mo? Si Ma'am Lourdes, tigkuha nila og buwad mga ka-adventure. Unya, one of them ha. Pakita na to ang ilang kuan usa ka pariner nga nakigmeet sa iyang kachat si Ma'am Iling. Kay kaning sa gugma wa may gipilig batag tiguang basta magkisabot. Ka-adventure. Makita na to ka-adventure. Lipay si Ma'am Iling nga nakihimamat niya ang usa ka pariner. Hello sir, where your wife? No wife? No, you're single? Yes. Separated? No? Yes. Separated. We have son? Canada. We have son? In Canada. Daughter? No, just son. Isa, one. One son. Okay, si Sir Steve, mayroon siyang usa ka anak nga tuwa sa Canada karon. Pero you were in Panglao, no wife? No. She is this lady in your heart, si Ma'am Iling? We'll see. Okay. Calm down. Kaway mga kaparintihan, kaway! Kasi kaway. Karon ka-adventure, nalipay ang iyang makasilinganan nga naay talagsaon nga tao nga niyan unya pariner usa ka Amerikano taga Canada. Unya gimamat si Ma'am Iling ni Sir Steve. Gikan pa sa Panglao, nag-stay. Dato siya pamilya sa Canada. Yang anak sa Canada, sa Canada, usa ka lalaki ang iyang anak. Unya ka-adventure, makita nato ang kalipay ni Ma'am Iling. Tanas Ma'am Iling, ang kalipay ni Ma'am Iling. Smile, naka-smile si Ma'am Iling. So makita nato ka-adventure. What's up ka-adventure? Ito po, lingaw kayo ang mga kaparintihan, igsuon. Kinsa ba igsuon ni Ma'am Iling? Igsuon ni Ma'am Iling.
Oh, kani igsoon iling. Oh, kato. Oh, katong nakahilo. Oh. Okay, oh. Nana mo ibagong kuhan. Oh. Bagong Oh. umaga. Di basta-basta kay gi-ari jud mo ni Sir Steve. Oh, di ni basta-basta kay kaniya tinuod-anay ning iya kay di man siya moari og di tinuod-anay. She's interested. Oh, sa gugma way gipili batag tiguang basta magkasabot. Di ba? Oh, magkauyonay lang. Okay, ka-adventure. Salamat sa inyong pagtan-aw sa akong channel Renato Adventurer. Maghinaot ko nga nagbalipayon mo sa akong video. Don't forget to subscribe my channel Renato Adventurer and don't forget to click a notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat ka-adventure. God bless. Kaway! Nay, sayaw, nay, sayaw, sayaw, nay, sayaw, sayaw. Tong, tong, tong. Sayaw, nay, sayaw. God bless.